Sukad sa una nagahimo mi gardening, ang among mga gamit mao lang ning guna, garaw, wala mi aning mga sadol kaning ang pala nagahulam lang mi sa una kay wala gyud may mga gamit. Gamay lang among mga tanom sir, mga okra, mga ampalaya na apod mi sir kay makapalit pod mi og ginagmay, ampalaya, talong. Mao pod na among mga tanom sa una. Ginagmay lang galing dili parehas sa karon nga naana mi garden nga nahimo na jud nga garden among komunal. Sa among mga kauban nga mga members sa among association nangalipay jud sir kay natabangan jud kada isa sa amoa kay kani nga ilang hinabang kaning mga tools pod nila nga gihatag sa amo dako kaayong tabang ni sir nga among mapuslan, among magamit kung kami mag-gardening kay diha na gyud sir magdaghan among ikatanom, makagarden na mig mga daghan na kay na naman may gamit nga di na mi manghulam nga para sa una nga gahulam lang mi sa among mga kauban. Nakatabang gyud ni sir, dako gyud tabang sa amo nga panginahanglan sa among panimalay. Kay kaning mga seedling nga gihatag sa 4K, dako kaayo namong makpakinabangan. Kay among gitanom ni sir, nakakita gyud mi og dako nga makahatag gyud mi sa among mga anak nga ipa-allowance namo nga mag-eskwela. Kung naami panginahanglanon sir, na gyud mi makuha sir. Makatabang gyud ning gihatag sa 4K. Dako kaayong salamat. Amoa gyud ning paningkamutan sir nga kani nga mga gamit. Amoa gyud ning magamit sa among pag-uma, pag-garden. Kay kini nga gikan sa 4K, amoa gyud ning ampingan nga dili ni basta-basta lang namong gidawat kay kani. Amoa gyud ning itrabaho sa among tama gyud nga insakto nga gihatag nila sa amoa nga mga trainings, seminar nga gihatag sa amoa kay sila nagtudlo naghatag sa amoa og para sa among kaayuhan kay para sa among mga anak pod puhon sa kaulahiang panahon na ami ikahatag sa ilaha, ikabilin, ikatudlo sa ilaha. Kung wala ka mo sir, di gyud mi maka tanom siguro og mauni nga mga tanom na mo karon kay makatanom mig mga kuan lang kaning magkuan lang mig sige-sige kay wa man mi ikapalit og mga corn seeds kay murag wala man pod may mga ikapalit pa wa may mga budget ana sir kay dire pa mi sa among kapobrehon nga panahon. Dako kayo akong pasalamat. Ang Ginoo lang ang mo balo sa inyo ha sir, ang sa 4K kay kami nalipay jud mi sa ang among association nga dako kaayong tabang nga nadawat namo.